Dito sa pikas. Tay. Nah. Di tingog mangkani nilagba. Tingbon mangkani nilagbayad tay. Tingbon nilagbayad ang kuan, ang diri og dito. Ma'am nang Korea. Hindi bukid og sa pisina. Tiningog na ilang bayad Tingbon naman dito. Tingbon na lang ba? Salit-salit na po. Laki lang, no? Ikaw? Ang susunod na rito. Kita nakapalit ko ng lugar karisa. Hindi mo ito ko. Dito. Kailan niyo. Ito, nakapalit ko sila niya. Gibligyan. Palit ni ko ang. Makong niyan. Ako, jadi na tayo mabaligya tayo na. Way mga titulo. Diba? Kuksuway na. Hindi pa. Muormi. Ako kita nung dakon na kita nung madakdakan na ng awaya na. Kita suguon, kita madakdakan sa mga tao dito. Agil-agigal. Buat. Ate? Kalaki lang, no? Bisa. Ini biar kung tanok lang. Kasi kapayat ito. Kapalit kong lugar karisa. Ina. Ingon ni Junjun. Mabaligya ba dahil ng yuta? Nga sila si Mamo nagkatag dito sa buwis? Nga ito lang. Ligya din. Nga ilang naman lang. Sila man si Mamo nagkatag sa buwis? Kuya mo ni Junjun. Ito mo lang yan dito. Dua ka buwisan? One ikta lang kumam dito. Tay. Risa o sa diri Esther? Dili. Andito Risa. Dili. Risa dili. Risa o dito kay Risa naman to kay gipalit naman to ni Risa. Kuno. Ipalit nila ni William siguro. Sir. Basi no. Mom ni dinhi. Ipalit nilang Sir. Sir. Nang Esther nga. Asa dito? So, Risa dia, Esther mo dia. Nabadjilin ba? Laki lang yun. Doharap ni kabinani, Risa o Esther. Esther. Nakana sila si Banjilin, si Florita, mag-agaw na sila, pero diglig nila. Yung nagsuon may mga sikin, ha? Ang katong gipalit dito, kakinsaman to? Ang Risa lagi, ito lugar ko sa Risa mo. May bawa lagi ko lang nga. Anong karisa man nga, na makarisa dire? May bayan marisa dito ka, maliktar. Dili. So, Ang yung bahin dito sa so ni Risa, si Risa mo yung nagpalit. Muna nang naiya ha. Muna niya? Oo. Anya, ibaligya ma. Kalaki lang. Sa nagbantay dito. Dili, bantay oy. Yaman.
Ambot kinsa kan baligya lagi. Di naman itabo balik anak nila. Sabi na kabo na basta hurok na kalin yata na. Lah, anak silang. Kaya kap karang tiguang yan kapalit. Palit sige ha. Mo na krisay lang ipalit. Lah, Kasi nagbaligya. kalaki lang. Lagi unay. Ilam ng amo so na yung na narisa. Ilam ng amo. Kato si Oni. Nya, mupalit na sila nga di sila tigbayad sa buwis. Ah, Sino? basta nahalin na ako tanong ko na nagbi. Harong anang gabi na mo nakapalit. Harong hapit doon kayo na kanay kay buhi pa. Kay natural bala. Alin pag ano. Ang kanon dyan. Diyan? Ya. Mamay. Ano ka? Nah, Mamay. Ang sirot to. kalaki lang tayo. Ha? Kalaki lang yun. Ta, kung natagisugo. Mas papa na ito. Ano yun tadi ba? Big sa mga sula na prokulyamat na suna. Ang tagiyan na mga kasis. Mas papa. Ang ikapalit na ay. Bubot. Ang ginagubot. Kaya ang anak ka na. Mangita na. Patay. Ano meron? Ano. Yan, ano may isuon ni ma'am kay bawo man. Kibaw nga. Di nahalin to. Di bahin-bahin naman ganing kwartahan. Pinahalin na kita. Sa anak sa ito umam. Bahin-bahin. O, mga isuon. Pila na sa kaisuon. Tagin na sila ay. Di bahin nila ang kanang 1 hektar nga balay-baligya nila. Ngunit ito si Musugido kayo na siya mo ito. Nabay na siguro tayo, no? Hindi palit hagbay. Ang palit nila. Nga ako nabawaan karon nimo ang ka nga pamaligya dahil. Diba? Ay, silang maligya. Paano na pizza? Pero na may ingon si mama nga. Na sila gipialan. Kaya man. Kibaw man siya. So nami gikuan da dyan, nami gipialan diha. Sa mga lagi. Ako niya to ingon. Nakita mi. Kaya nagumad ito napita sa ilang ano, karaman ko. Yung ano, kalito ba? Ano ba na sa mga? Ako na ingon. Ulo masibawan na to ba, no? Palit ka ng lugar ni Lisa. Yung gabi ka ng gabi na apilala yung lapik sa da. Palit ba? Huwag mo ginagyon. Tingnan na. Naro sa siguro na kay namangka sa prinsipyo ang mga anak. Ano? Hindi man siguro na palit dayon tayo, no? Gulay mga titulo. Ang iyang ipelan. Hindi ako may lahing buwang-buwang na yan. Na may tinataan. Tayo, nagigay ito. Ito rin ako eh. Balikan na ito atong tulida ko. Salamat. Liamat, asa may lahaw. Paano na? Ben-ben na. Di daw baligya. Iba po. Paano? Naman hindi nagbantay dia. Anak ko, enjoy ka. Nagsinggam na yan. Magkutong dito. Anak ba? Hindi gagi-print ang pag-share lang daw. Ato na pinamahali. O iprinda nila.
Dawaton sir. Di ka tuloy na siya. O di, ganahan sila. Nga, pindapalit na lang ba? O pila to ila prinda, kuwaon ni sir na bayaran sila. No. Paitan, iprinda nila og 500 or 200. Kuwaon ni sir, din palito na sa dessert. Tayo no? Nalagi ito yung nagpundok dito tayo. Pundok ka. Kamu pundok Udah kontrot. Tumoy wala. Wah, Usama na. Mga kinating. natin na. Ah. Nang mas poste. Natin na. Bunga ng pundok. Ubus anang circle. Natin nga. Kalaki lang. Paminok ko, ginakadto siya. Parang yuta ah. Yuta na na yuta. Yan ang judo. O, sibida. Okay. Kung nag-iingon lagi, ugwa pa ultrati ha. 2 hektarya. Ano ha? No. Ilang lisa. Hindi ko malito guys dito. Anong iba naman kayo nila. Sila sa lisa si Easter. Gagmay ito. Gagmay itong ila kaysa dali. Tekan kan lagu dosi tinggal nagsuno. Lisa. Dosi. Basa tayo. Ikan. Nilambahin. Akap ito dito ay kan. Hindi usa nagbahin dito. Mama ni Juan niya. Palit ba? Ano lagi? Kamalim. Ay tay. Matuki ra na eh. Ako kaya. Kay basig ang but pasabot nila. Kaya ang upa man na matransfer ang anggot. Na imong hibawan ba? Basin ang yuta ay nangan mo nagamit. Ngan gapon sila mama ba? Kapong uni. Yan tapos na po kami kumain. Malaw mo ito uni siguro. Mga bana, mga manggubat. Katong ulit taong guwang, di sa may nakakuha na to, Right? palit. Bye-bye! Bibigyan mo sa.